Hi guys, good morning. Lain na pong adlaw. Karon day adlaw Sabado. Ninja. Mahotan ninyo. Manin sada na. Masig matinga mo. Nagluto ko itlog ug buwad. Dito mo ko sa buhan. Ninja kay nakalimot man kog daog. Butanganan sa buwad ug itlog, so na may dagang dahon ngadto, dahon na lamang gibutangan, katipid po ko sugason. Late na ko mamahaw, harbagang rilo. Pero kay ba ako alas 8 na ron kapin. Kay nanilhig pa man ko una. Hindi isa ko nagdigamo. Sa mga na. Sa jeep kay dapat nagdigamo ko una sa ko nanilhig. Basta buwad o itlog. Ang sadaan ko dagang kog makaon. Of tears. Dada tuning comments na ingan nga. Hala, natiguang lagi ka. Bisid pod. Bisid pod ug makabata ta nga. Kuan man. Tinid man jud nga idaran na. Karon ra ko nag-video kay busy ko ganag pangguna. Sa man kang. Ha? Dari ko skuan dia. Nagapit-hapit sa ako kayo palihag ng sakyan. Ito ang agaw to Mita nagapit-hapit ko kay Uan. Nalagi atabay dari. Nari atabay po dana. Kisan mga atabay. Nas mama ni. Ito din. Naisud kang. Dagan. Lag sa ko dari dia. Karon pa ko kay bawo. Ila din is Ate Michelle na dwarf. Madyo pa dari na nga kog butong no. Ha naman pa butong. Karon pa ko kay bawo nga ila day na. Ila pa din na kang. Jadi apo dia. Ila karehang naibawaan nga ila pa. Kay duol pa man. Tanawa makabutra. Daghang na bagbunga. Hara bagang sakyan nga nawa man. Kapa may naligo. Ka mamalihog. O may magtuwas manok. Na may tuwa to agi patong rad to. Ni mamput sa Ate Michelle. Nga tugunon ko na sa ipiw. Nanugon ako sa bana sa igagaw kay di mo ko masud ugma. Dag manok. Harabas atan. Ha? Kasi may naligo. Atan. Naligo day. Hara ka sidya. Ha? Sa purado nja kuan di ay. Tunuan di ay. Sika, sa purado nja tunuan. Mura dagbiko. Kasi may magluto. Mo ba na?
Saman. Aw. Biko na na. Ha? Diya tunuan. Wala karon pa magkukadungog. Nasampurado tunuan. Huhara baghang sakjan. Abi naman. Para ba disatan? Ano na kasi nakailag ni sayangan daning kahuya. Ano ba? Nice ni siya. Tapos pasaway. Ibutang na di lagi kanyan, be. Di good. Ano na mo dito na magpakaon na. Okay, mura po sila nasta kahoy. Iyo lagi ni si Jawa. Ha? Tuwaan gid na tuwaan. Kon bijaan mo ning daw na ka. Kada o gamay. Ibut na lang na. Lagi. Kan lagi na. Ahurot na. Kusuan mo, pakain ko ng halina. Sila kalabni kay mag-ubod man. Badul. Kuya na ba? Isig mamira. Iguang naman siguro ng gandinga. Iguang. Iguang na. Ayan, tiguang na kayo na. Maas na kurma. Ha? Maas na. Bawa din baho na ka. Maas na. Manimaw, bitaw sa'yo na. May kandingon. Kandingon kanda. Nakabuhi dig manok. Kabungbong kayo ni. Kailangan siya makaliwat na no. Nama ka di paliwatan. Dara ba dito kan dini Aisa? O mampud di din lahat tay. Ang break ka. Sila. Kana bang gana talatong. Kana nang gabong. Ang tubig gabong. Kailangan ba? Pagtigari ba diri puti? Wala, may nagdikit ba na? Ups! Mga antarin Jo. Hi! Dara isda. Lawa is life. Lagi. No, like. Dara. Ah, Diyos ini ka green tanan. Grabe mo yun. Ada pa extra. Ano? Buat princess kay ikaw may manghugas sa plato princess. Ala ko ang pagali kayo pas ice. Adi ades ice. Ice, ang palay lagi ka ice. Ana ilugan na siya sa limang reklamo. Butan si Dana. Ano naglain ice. Iray wala ko. Hama, ako kayo lang mas warrior Dana. Maghuwat sa ka. Mani klarong di cat lover. Dara si Kit Kat. Mani lambingan. Kat, si Grisyo, si Happy, Depas Happy. Happy. Si Warrior, si Joy, si Ice. Si Maring. Kani, Ilien ni Ilien. Silingan man ni. Kani si
As ko ang gresyo. Yeah. Ag si Maring. Hala, mura guning gamay si Maring. Dako na nos gresyong Maring. Nanghugas na plato si Princess. Tama. Kariray nagpalahi. Mani kinagwapuhan sa tanan. Inabutan na. Si Ice. Makalingaw mani mong dadin dito maghilak ka. Di, jadi ako di na makataon. Karang nagagumay. Wata na nagpupuan. Hoy, ilog ka na sa anak. Puto na ka gusto mama. Di ilog ka. Kalingaw dyan. Ah. Princess, maghugas ang plato. Imo pa na pakanunog. Kanang pagkaunin siya. Midnight. Nalagi sa'yo kayo mo laging pakanon. Kani mga ani sila kana si butis kato asang tulo mga ana. Hara ba tus butis derte? O ka orange? Ha? Nakahugas na princess o pagali mo magkaan sila. Hugas ka. Yeah. Alien. Nagharangan? Alien. Anong alien man? Lain pagita na. Mas kuan katong bulhog. Yeah. Nay bulhog. Boats. Bot sa laluoy laman. Isa princess ako mo sila magkaon. Dia pagadining irong subo. Ana, si princess na maghugas sa plato. Na maghugas sa plato. Ikaw. Araw ang hugas princess. Open doors, open doors.